The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Therefore do not worry, saying, what shall we eat? Or what shall we drink? Or what shall we wear? For after all these things the Gentiles seek. For your heavenly Father knows that you need all these things. But seek first the kingdom of God and his righteousness, and all these things shall be added unto you. Therefore do not worry about tomorrow, for tomorrow will worry about its own things. Sufficient for the day is its own trouble. That is in Matthew 6:31-34. You will keep him in perfect peace, whose mind is stayed on you, because he trusts in you. Trust in the Lord forever, for in Yahweh the Lord is everlasting strength. Isaiah 26:3-4. Let your conduct be without covetousness. Be content with such things as you have. For he himself has said, I will never leave you nor forsake you. So we may boldly say, the Lord is my helper. I will not fear. What can man do to me? Hebrews 13:5-6. Be anxious for nothing, but in everything by prayer and supplication with thanksgiving. Let your requests be made known to God, and the peace of God, which surpasses all understanding, will guard your hearts and minds through Christ Jesus. Not that I speak in regard to need, for I have learned in whatever state I am to be content. I know how to be abased, and I know how to abound. Everywhere and in all things I have learned both to be full and to be hungry, both to abound and to suffer need. I can do all things through Christ, who strengthens me. Philippians 4:6-7 and verses 11-13. We know that all things work together for good to those who love God, to those who are called according to his purpose. Romans 8:28. Now, godliness with contentment is great gain. We brought nothing into this world, and it is certain we can carry nothing out. And having food and clothing, with these we shall be content. 1 Timothy 6:6-8. But I discipline my body and bring it into subjection, lest when I have preached to others, I myself should become disqualified. 1 Corinthians 9:27. Sa dili pa kita magapadayon sa atong pagtuon sa pulong sa Dios ning adlaw, gikinahanglan ang atong pagpangandam sa atong kaugalingon, atong susihon kung nabatay mga sala nga nahimo. Kaya kini mahimong babag sa atong pagtuon mo sa 1 John 1:9 tugon kanato. If you confess your sins, God is faithful and just to forgive you of your sins and to cleanse you from all unrighteousness. Kung ikaw dili pa magtotoo niining higayuna, giawhag ka sa paggamit niya ng imong free will,
kabubuton sa paghimo sa labing manungdanong desisyon sa tibuok mong kinabuhi. The decision to believe in the Lord Jesus Christ as Lord and Savior. Acts 16:31 nagaingon, believe on the Lord Jesus Christ and you will be saved. Busa sa hilom, magandam tas itong kaugalingon, susiho nato ang atong tagsa-tagsa ka kalag. Magampot ta sa hilom. Let us pray. Heavenly Father, we are here once again because we love the Word. Because we are members of the royal family of God through our faith in your Son, the Lord Jesus Christ. Because from eternity past, our life has had meaning and purpose and definition. Because we are commanded to take in your Word daily, just as we assimilate physical food daily. And we recognize that this is our breathing. This is our means of growth. This is the means of glorifying Thee. We are left here in this world for this purpose, and therefore we ask that through the ministry of God the Holy Spirit, you enlighten us so that this purpose might be fulfilled today. Salamat. Ini nga among Bible study through the YouTube under the Balbido Evangelistic Ministry. We now pray that you give us the necessary concentration and focus to the things you're going to teach us today. All this we ask in Christ's name. Amen. May ngadlaw sa tanan nato ng mga higala o mga kaigsunan diyan ni Kristo. Welcome na usap ng atong Bible study today. Ang atong giduputas pagtuon mao kining the doctrine of Christian integrity. Integrity. Ato naman kining gidefine apan ani ay mga synonym o inunta definition o na atong isgutan that the Christian integrity is the strength of the advancing believer. Mao kini kalig-on sa magtutuo nga nagasibog sa unahan sa iyang Kristohanong pagkinabuhi. Integrity means wholeness of character, consistency of word and deed, uncompromising adherence to a code of values. Now, ang Christian integrity nagagikan kini sa atong pagkinabuhi by the Word of God. Kining maong doktrina nagapresentar sa Christian way of life ingon nga dynamic unity. Ang matag biblical nga mando nga gilati diha sa pulong sa Dios alang kanatong magtutuo reveals an aspect of God's grace, but all His grace provisions nagafunction kini sila as a single system of power and love. Ang magtutuo nga nagakinabuhi sud sa sistema sa Dios nga ana ang iyang gahom ug gugma, ana siya kining maong magtutuo na nag-iyaw Christian integrity. Well, kung nato kung i-recall nga may tungod og integrity lang atong tutukan. It is a firm adherence to a code of especially moral or artistic values. O sa lakton nga pagkasulti, this is incorruptibility. O gawas pa dinhi, it is an unimpaired condition. Unimpaired. Soundness ang iyang lunsay. I don't know if mudawat ka niya ng Bisaya. Now, kini, ang integrity is the quality or state of being complete or
undivided. Sa ato pa, sa laktod nga pagkasulti, completeness ang imong pagkatibuok. Ano yung mga synonym ni integrity, character, decency, goodness, honesty, morality, probity, rectitude, righteousness, uprightness, virtue, o virtuousness. Mao ni. Apan kung bahin na sa Christian integrity, mao kato akong iingon nimo, mao kini ang kaligon. It is the strength of the advancing believer. So, kining Christian integrity can only be developed diha sa sulod sa dapit nga may gahom sa Dios, which we call operational divine dynasty, nga mao'y puloy-anan sa mga Kristohanon. Kita mga Kristohanon, gimaduan kita sa pagpuyo diha. Puyo kanunay. Kay mo kana ang dapit nga diin makatuman kita sa plano sa Diyos sa atong kinabuhi. We can execute God's plan, protocol plan for our life within that realm. I mean, diha sa maong dapit, which is God's power. See? It is where the power of God is. Power system niya. So, mao kana nga, atong gitunan kini, mga butang nga may kalabutan ni related ni ining maong paghisgot ni ining Christian integrity. Kaya imo gong i-reduce ngadto sa essentials, ang integrity is loyalty to truth. Ang imong lealtad ngadto sa kamatuoran. Now, last time, kagahapon, atong gihisgutan bahin sa kinabuhi ni Joseph. Ninundong ka ba? Ato ning tiwasono. Ato na ning reviewhon lang yapon. Ang kinabuhi ni Joseph, kanimo ni makita ni mo very good example. May tungod ni iyang nakabot yun nga Christian integrity. No, kung ato inumduman nga si Joseph, mao kadto siya ang kanang object of jealousy among his brothers. Gikasilagan si Joseph sa imong igsuon. Nga naman, tungod kay si Joseph has been impacting everybody in his life. Labi na sa iyang kaugalingong mga igsuon ng mga karnal o mga reversionista. Wa may gana, wa may pagtuon sa pulo sa Dios. So, mga karnal. So, kini si Joseph, sa ato nang gihisgutan kagahapon, sayo ni siyang naluwas. He got siya very young. Og siya na interesado sa doktrina, very young. Excuse me. Unlike his father, kinsa iyang amahan, si Jacob. Okay? Jacob, nag-operate siya way doktrina in most of his life. Sa tibuok, well, of course, sa iyang pagkinabuhi, wag yun siya gana sa doktrina. So, Joseph had to go with it alone. Nag-inusara siya, nagbarog lang siya. Kaya it takes courage to stand alone. Mao kanto si Joseph. So, para ni Joseph, it's okay. Because nagabarog man siya lagi sa prinsipyo nga one with God is a what? Majority. So siya ang mayoriya. Okay? And so, he did that. Just that. Na-promoted siya sa pagka-chief shepherd, administrador sa mga kanang gimbuhaton o kalihukan sa iyang amahan sa dihang nag-edad siya o mga 17 anyos. Kabata pa niya. Now,
gipromote kini siya over those of his older brothers who were more than twice of his age. Some of them were. Now, isang mo itong ilang kasilag ni Joseph, kini iya mga igsuon, they hated doctrine, mga kani iya mga igsuon, mga negatibo yun. They got this attitude, gikan sila nga mahan, na si Jacob. So, wa sila gana sa pulong sa Diyos. Therefore, ilang kasi wa sila, they hated God. And they hated anybody nga naga-function og doktrina, namely si Joseph. And that's why one day overpowered him dito sa Dothan, sa atong makita diya sa kapitulo 27 sa Genesis. O having overpowered him dito sa Dothan, ilang balibag, ilang gilabay ni siya sa bungaw, fully intending to murder him. Just imagine, apan unsay natabo, ila man noong baligya ni ngadto sa pagka-slave dito sa Egypt, kay ila magi-assume nga mawaman silang ilang pananaw, he would be out of sight, he would be out of mind. They will never have to deal with him again. So, murabag ilang get rid kini si Joseph. Now, for 13 years, 13 anyos, kini si Joseph, miagi siya ni he went through the vicissitudes of rise and falling. Saka kanaog na iyang kahimtang sa iyang kinabuhi. So, he went to work for Potiphar with purchase of the slave market there in Egypt. Okay? So, gipalit ni si Joseph ni Potiphar o sa iyang pagtrabaho, ubos ni Potiphar, nagagamit din siya sa pertinent doctrine ngadto sa kasinatian niya. Nagpadayon siya sa pagtubo spiritually. Unya, he kept on being promoted. Matanawa. Iba na prinsipyo ni ini nga God promotes the humble but demotes the proud. Nakini si Joseph kay nagpabilin man siyang mapaubsanon ug nagagamit sa pulong sa Dios na promoted. So until he became in a matter of months mao'y chief administrator ni Potiphar sa mga kalihukan ni Potiphar, the affairs of Potiphar. Ug mao kadto nga ang asawa ni Potiphar mi suway sa pagkanang sa maingan ning si Dios, iya bang gitintal ning lan nato gitintal ni Joseph apan wa mo salir atong asawa ni Potiphar nga iyang gitintal ni Joseph. Now, until finally, kay persistent maging asawang Potiphar, iya lang yung kanang gibira ni si Joseph. He tried for kato kay misuway gitong asawang Potiphar nga for many months to seduce Joseph, but wa man lagi mo salir mo na mo to usa ka adlaw niya na iya yung gibira. One day he grabbed him one day and said, Joseph, we just have to go to bed. Ingon tong asawang Potiphar. Apan Joseph mingon, not me. dili koy. I'm out of here. Ingon si Joseph. Ug mao nga tungod adto si Joseph gidali og priso. Gipriso nun siya. For the same reason, gibaligya siya into parihan tong pagbaligya siya mga igsoon into Egypt tungod sa iyang doctrinal lifestyle. So, he was railroaded into prison. Gipriso nila. So,
Nining tungura, nag-experience yun, nagsinati ni si Joseph sa gitawag og Category 1 suffering. Unsay butasabot sa category 1 suffering? It is the suffering according to the will of God. Suma sa kabubuton sa Dios. Og niining bahina, in this case, other members of the human race, causing Joseph to suffer. So mo ito'y gisinati ni Joseph karon. Wa kay diha lang siya compassion suffering alang kanila, but he was also the target of the evil, ang retaliation against him tungod sa iyang doctrinal nga lifestyle. You see? In this case, of course, ang asawa ni Potiphar. Now, and Potiphar was stupid, like Jacob, ang amahan ni Joseph. They were stupid. Ano mga klasiha? They did not understand what was going on. Wa sila alamag. They were spiritually blind, manggod. See? So, si Joseph, gipriso for over 2 years. And from the human standpoint, o imong tanaw ni mga tinawhanon lang pag tanaw, it looks like a hopeless situation, di ba? But from the divine viewpoint, ang Diyos nasayod exactly what was going on. Tungod kay God always knows what He is doing. So, naibaw naman tanga, God does not make mistakes. Di man yun masayop ang Diyos. Never. So, ayaw na nagkalimti ka ng mga prinsipyo din eh. God does not make mistakes. Write that in your notes. O paminaw, get this, sabta kini. Ang Diyos mutugot sa evil to exist. Mutugot ang Diyos. Gitugutan sa Diyos nga ang evil will exist on the face of the earth. But God does not make mistakes in what He allows to come into the life of a believer in Jesus Christ. Nga naga-function uban sa doktrina on the face of the earth. Dili yun siya kanang masayop. Okay? O busa, diha siya promosyon alang kang Joseph. That it never crossed Joseph's mind. Yun siya. He had never any clue. Joseph never imagined the nature of the promotion that God had for him in life. Now, there was no way that he could see it. He was just blind to it. Now, si Joseph was not blind because he was functioning in evil. No, man siya mag-function in evil. He simply was blind tungod kay wa siya masayod what the future holds for him by way of this planned nga giplano nga promotion sa Dios alang kaniya. Apan, in order for God to get Joseph to that position that He wanted him, unsa maning posisyon nga giandam na sa Dios alang kang Joseph, Prime Minister of Egypt. Just imagine, unsa ka taas din ng rangguha, yan ang posisyon na ni giandam sa Dios alang kaniya. Prime Minister of Egypt. For it would not only be the target of immense blessing from God. Mao na to'y immense blessing nga giandam sa Dios alang kang Joseph. Now, ang iyang spiritual life wa maapektahi sa iyang mga temporal blessings bisan pagi hatagan na sa Dios siya. No. Wa maapektahi his material blessings, his position in life, his wonderful marriage in life, his spiritual life would go right on. See? Mao ni ehemplo
sa Christian integrity ang iyang gisinati karon ni Joseph. O mali na atong gisgutan bitaw ni gahapon nga prosperity in life in many respects is a greater test alang kanato mga magtotoo kaysa adversity. Kaya ang adversity o prosperity mga kanang mga butang man nga musuway nato kung kita nagabarog pa yun sa doktrina. So the issue is it going to distract you as a believer from doctrine din sa phase 2 sa plano sa Diyos? So mo to si Joseph kept right on doctrine. Wagid siya musipyat a heartbeat of doctrine, of his occupation with doctrine. Okupado siya sa doktrina, okupado siya ingon nga sa iyang divine viewpoint, mental attitude diha sa kauswagan in prosperity. He never missed it in adversity as well. Wa ma-adversity man o ma-prosperity, wa kaya niya sa pag-atubang niini. So mo to gi-promote siya to become the Prime Minister of Egypt at age, pila pa edad niya? 30 years old. 30 anyos pa si Joseph. Just try to imagine that so abrupt and sudden kind of promotion. Sa mga imong bation nga kalitan lang ka tawag na yung you are promoted. Tingaling mo rang mo collapse ka tingali o kaya wa man kay capacity apan si Joseph wa gyud siya matarog sa iyang baruganan sa doktrina. Principle niya prinsipyo. Only God is the true genuine source of promotion in life. Sabtagina, ang Diyos lamang mao ang matuod, timos, bugos, nga tinubdan sa kauswagan sa kinabuhi. Kaya hinumdum ka itong usa ka prinsipyo sa God promotes the humble. Ang buot pasabot ang humble, grace-oriented, spirit-filled. God promotes the humble, but demotes the proud. So many proud, arrogant, self-righteous believer. Now we're talking ehemplo ni sa mga magtotoo lang. Okay? O dili sa mga di magtotoo unbelievers. So lain pong prinsipyo nga mo idason niini, the way up is the way down. The way up is the way down. Now, ako ang taga mga bersikulo mahitungod sa pagka-mapaubsanon. Unsa man ni ay akong ihatag nimo ang bersikulo. He who exalts himself shall be humbled, and he who humbles himself shall be exalted. Mao ni unod sa niining maong mga bersikulo. Mateo 23:12. Kung imong isuwat na, Mateo 23:12. Lucas 14:11. Lucas 18:14. Now, nining tulo ka mga bersikulo naghisgot niya bahin sa pagka-mapaubsanon. They talk all about humility. Diha usab sa Santiago, James chapter 4 verse 6. Unsa gisulti diha, God resists the proud but gives grace to the humble. Okay? So, mao ka na nga kita patun-un lagi sa pulong sa Dios. Every day. Hangtod nga mahimo na gyud kini nga unsa second nature na ang atong gipang katunan na tuhop na gyud sa atong galaman
na kanang pundo na gyud diha sa atong mentality of our soul nga nasa kardiya. Kardiya is the heart. Okay? Nagpundo na diha. O kanang maong mga doktrina nga na diha. Mutuyok-tuyok na magalibot-libot na diha sa imong panimuot. In English, they already circulate in the stream of your consciousness. Kaya ang doktrina nga imong gitun-an adlaw-adlaw, mahimo naman kana silang tinuod sa imong kinabuhi. Matuod o tinuod na gana, dili na makalimtan sa imong adlaw-adlaw panginabuhi. You see? So mao na nga gitun-an nato ni mga pulong sa Dios. Kay tiaw mo na gisangkapan kita sa tanan nga mga gikinahanglan nato. Mao lagi nang wa tay ikapangulipas. We have no reason why we cannot reach this Christian integrity, this unique, sophisticated, fantastic spiritual life nga ma-produce lamang diya sa sulod sa operational divide and sphere. Kaya kini man ang eusebia, godliness, na kay pagka-godly Diyos nun diya sa sulod sa maong divine sphere. Ug diha lamang nimo ma-execute ang protocol nga plano sa Dios aron makatuna nimo ang mga pamaagi nga giandam sa Dios nga atong unsa we have to apply sa atong kinabuhi. Angtod nga maato gyud maangkon gyud nato kining Christian integrity. Diyaw mo na unsa ka faithful o pagkamatinumanon sa Diyos ang pagsangkap ka natos among atong gikinahanglan. Yan is Philippians 4:19 unsa may giingon diha. My God shall supply all your needs according to His riches in glory in Christ Jesus. Na, diha sa Salmo 147, versikulo 5, nag-iingon ka na. Great is our Lord, and of great power. His understanding is infinite. Diha pod sa Salmo 8:3, when I consider thy heavens, the work of thy fingers, the moon and the stars, which thou hast ordained. Verse 4, what is man? Paminaw, what is man that thou art mindful of him? And the Son of Man that thou visitest him? Now, tanawa, unsa man ang tao nga ikaw matinagdanon man, imo magyung gitagad ang tao. What is man that you are mindful of him? Di ba ka na grasya ka ng gisangkap sa Diyos kanatong iyang mga anak? Anak mo niya. Now, of course, naraman na nimong dawat ba kaniya ng maong kamaturan. Mga anak naman ta sa Diyos. Tingaling uban, hanap pa na nilang katuhuan ng mga anak natin sa Diyos. Of course. Now, muna nga, nahimo na ning klaro, tataw sa atong kinabuhi. Kini mga doktrina sama niya ning atong giingon nga. Kita mga anak ni sa Diyos, nahimo naman ng second nature, na klaro naman nato, na tinuod naman yun. Of course, tinuod man, kaya di man mamakak ang Diyos. Mauna nga, kita nga mga magtotoo, well, there is always a struggle itong kinabuhing Kristohanon gihapon. Of course, kaya dili man niya nga itong lugar ining kalibutan natong gipuy-an. We are just traveling. Mga langyaw lang ta. Lumalabay lang ta nini. So, mao na nga samtang niya patanini. Dapit nga
teritoryo ni Satanas, then sangkapan lagi ta sa Dios tanan nga atong magamit matok sa atong mga espirituhan ng kaway. You see? So, manayong yun mo, wantay ikapangulipas. We have no reason nga di ta maka kanang kabot niya ng atong tumong spiritual maturity o sa capacity for life na natin katako sa pagkinabuhi. So, samtang niya patanin, we struggle, nagyapon apan, di tabiyaan sa Diyos. Isang kampan gyapon taniya sa atong sarang magamit atong adlaw-adlaw panginabuhi. So mao na sa atong pagkinabuhi nga advancing sa atong espirituhanong pagkinabuhi, once makabot na nato kanang spiritual maturity na diha, maangko na nato ang unsa, we will be sharing God's perfect happiness plus H. Mo na once maangko na to ang plus H, we will be inevitably tested. Kana mo abot man gina nga kita pagasulayan gyud. Unigingan lang og evidence testing. Evidence, ipakita gyud ang ebidensya ang kanang pagmatuod kaning pagsuwaya. So, dili ta maka-eskapo niya na. Kay, gisangkapan ta sa unsa mga spiritual assets, niya pagyod. Na natay spiritual skills, like spiritual self-esteem, spiritual autonomy, spiritual maturity. Now, dili gyud ta, we cannot take anything with us when we depart from this world. Wala. Wa gyud tay mada. Gawas lamang sa pulong sa Dios nga ana diha ning unsa tuhop ning tapot na gyud diha sa atong kardiya, sa atong kalag. You see, mora na atong mada. Inigbiya na to ning kalibutan na. Timan ina. Fellow believer, remember that. Wa temada. Pag ani na to ning kalibutan na, hubo ta. Inigbiya na to ning kalibutan na, hubo lang gyapon. So, mo na giduputan na to ning pagtuon ang mga doktrina nga diha sa pulo sa Dios. Now, may tungod niining kalipay nga to ng saluhan we can enjoy as we reach spiritual maturity. As Filipos 3:1, Paul talks about happiness. Nabitaw nag-iingon diha nga, finally, my brethren, manimingon si Pablo, finally, my brethren, rejoice in the Lord. Kinira bang giingon nga rejoice? Naanin gipahimutang sa imperative mode. Ano pasabot sa imperative mode? Mode of command. Mando. So, gimanduan ta nga, magmalipayon kamo diha sa Ginoo. Rejoice in the Lord. Now, this is one of the imperative modes des pulong sa Dios. In the King James Version, and it is a safeguard for you. Kanang it is plus H. Okay? Sharing the happiness of God. Ang safeguard is protection for safety. Now, if this perfect happiness cannot be reached kung dili kini makabot sa usa ka magtotoo, imposible. Imposible ang pagsinati nini. Kasabot ka? Sa akong balikon, kung kining maong hingpit nga kalipay, dili nato makabot, di nato maabot, then imposible nato nga atong masinati. So, mao na nga ang doktrina kinahanglan lagi i-metabolize,
metabolize, galingon. O dili kita ang mugaling, dili kita ang metabolize, kung dili ang kinsaman. Ang Diyos Espiritu Santo, that is His function. Iyang metabolizon, iyang galingon ang pulong sa Diyos nga atong nakatunan. See? Nabita yung sogo, umando sa Diyos nga, be not only hearers of my word, but be doers of my word. Tumana. Dili kay maminaw lang. You see? So, mao na nga, inigtuonan na to sa pulo sa Diyos, sa manini nga itong gihimo. Okay? Ang akong tingog, muso diha sa imong pikas dunggan, o niya muso na diha sa imong pangunahuna. Imong sabton, o kanang kay imong mang paminawan. So, mao na, naminaw ka, o niya, nagkasabot ka, niya, nagkakatod ka, o niya, ang sunod nga lakang is for you to believe. Okay? Put your faith on that doctrine nga imong nasabtan o nakatunan. Sa diha nga imong tuhuan, imong dawaton, imong angkunon, o imong hangpon, then, mulihok dayon ng Espiritu Santo. Iya na dayon ka ng galingon, hangtod nga, ipaklaro pag yung dugang niya. Patinaw pag yung dugang nga, may mo yung tataw na kayo. Tinaw, tataw. Diha, nga kanang pagsabot nimo. O, mo na metabolize naman, gigaling naman, then, imo nang magamit. Kanang doktrina nga imo nang gituuhan, kanang mora na ang kanang doktrina nga magamit. Okay? Alang sa imong espiritual ng pagkinabuhi. Nagasabot ka? Kaya kung wa ni mo tuuhi, nagasabot ka, nagkakaton ka, panwa ni mo tuuhi, why kapusalanan sa imong espiritual ng kinabuhi? Dili na mapuslan nimo. Kay nahug lang na siya o academic knowledge. See? Nasabtan nimo. Kasabot ka. Panuman nimo tuoy. So, pariharan na si imong nakatunan diya sa mga eskwelahan. Sa imong pag-eskwela, high school, college. Nga gitudlo sa imong mga magtutudlo, mga maestro, maestra. Pariharagi wala na. Why kapuslanan alang sa imong espiritual ng pagkinabuhi? There is no spiritual validity. Sabta gina. So mo na nga, ang Yahweh, akong malikon, is for you to believe. Kaya mo ka na ang higayon nga ang Diyos Espiritu Santo mo function sa iyang ministry to metabolize the doctrine. Okay, I hope sabtani mo na. Now, sa akong balikon nga, atong tagamtaman o atong maangkon kining kalipay, hingpit kang kalipay sa Dios, sa diha nga nagsigi tagtubo espirituhanon. Okay? O kung dili na to maabot kining maong ang spiritual maturity, then imposible ang pagsinati nato ni ining maong matang sa kalipay nga iya sa Dios. So, akong i-emphasize din nga doctrine has to be metabolized to really experience this perfect happiness. Okay? Kinahanglan gyud i-metabolize ang doktrina. Aron gyud nato masinati kining maong hingpit nga matang sa kalipay. Doctrine has to be inculcated na namo na. Unsang matang sa pagtuon nato. What is the method that we are adopting? Method of inculcation. Ang buot pasabot sa inculcation, sinilsilay. See, tingali karon pa ka maka kanang tagbo, karon pa ka kahibaw nga naadi ay pagtuon sa
pulong sa Dios nga sinilsilay. Kasagaran imong tingali, nagkatambong ka, o mga Bible study nga murag tapaw ra kaayo nga wag yu kay nakatunan. Kay wa man sila magsunod sa unsa protocol nga paagi sa Dios. Ang iyang protocol sa Dios nga atong makatunan o kanang mapusla nato sa atong espiritual nga kinabuhi, mao nga kinahanglan masilsil ang iyang mga pulong dinhi sa atong alimpatakan o sa atong kalag. So mao na nga doctrine has to be inculcated by repeating na pinaagi sa pagbalik-balik sa mga doktrina over and over and over and over again. Hangtod nga ang uban mo kaning sige sunod na sa atong Bible study, murag moingon ang ting uban nga murag gikapoy na ko. Okay, mao man na imong desisyon ka, but what ay mahimo. This is the method that really unsa masilsil gyud ang pulong sa Dios. Now, so it has to be repeated, kay inculcation man. Now, ang happiness, balik tayo itong happiness, ang kalipay sa Dios nga gihisgutan sa Biblia, wa ni mag-aagad sa mga butang, mga tao, o mga circumstansya, wala. It does not depend on things, people, and circumstances. This kind of happiness, paminaw, this kind of happiness, kining mong matang sa kalipay can solve your problem. Nagkadungog ka? Kining maong matang sa hingpit nga kalipay nga iya sa Dios makasulbad sa imong suliran. In fact, it is a problem-solving device. It is. So it is your victory to possess this kind of happiness. Sabta gina, imong kadaugan. Kung imo nang maangkon kini mong matang sa kalipay. Now, sa ako nang ginoong di padugay nga, kay it's presumed nga ikaw kanang gamit na gyud niya ng doktrina sa 3 spiritual skills. Kay ikaw nakakabot naman sa spiritual adulthood, imong pagkahingkod. So, na nag-iya ka na sa spiritual self-esteem. Kining spiritual self-esteem, mao ni kanang pagsugod sa imong pagkakontinto sa kinabuhi. Kining spiritual self-esteem. Yan na naman kay self-worth diha nga espirituhanon sa imong kalag. So, mo na sugod sa imong pagkakontinto sa imong kinabuhi. Kontinto na nga they may be in prosperity or adversity. Dili na mo bali nimo sa giingon ni Pablo. So, you have spiritual self-esteem, ikaduha spiritual autonomy, o ang ikatulo spiritual maturity. Now, ato ning ipadayon ugma. Ayaw kalimot, ayaw si piyata ang sumpay nini kay atong hisgutan dugang pag yung mga doktrina niini. Okay? Atong tunan ang ECS, ang Edification Complex of the Soul, o ang Operation Z. Magampo ta. Bala na mo nga Diyos, nagpasalamat kami kanimo. Nining lain usab nga higayon nga imong gihatag kanamo sa pagtuon sa imong balaang pulong. Salamat o Diyos sa imong pagkamatinumanon sa imong mga saad. Imong pagkaminggi lugwayan sa pagpadayon niining among spiritual momentum kay mao man kini ang imong paagi nga among gisunod. Wa may laing paagi among sundon kundili ang imuha.
Salamat sa imong grasya, sa imong pagtagad kanamo o Dios bisan dili kami takos. Salamat din among Bible study through the YouTube ubo sa Balbido Evangelistic Ministry. Panalangini kini mao ministry o Dios. Gamita kini sumala sa imong kabubuton. Dada kami pagbalik ugma, napita ron kami makapadayon sa pagtuon sa imong mga kamatuoran. Kining tanan namong gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.